Patay ang usa ka kontraktor human po sila sa riding in tandem suspect sa Negros Oriental. Samtang 18 anyos nga babaeng delivery rider patay human milahu sa pangpang sa Pamplona. Niya ang report. Anaa na sa kritikal nga kahimtang ang usa ka lalaking kontraktor human nga po sila sa riding in tandem suspects didto sa Santa Catalina, Negros Oriental. Gipusil ang 58 anyos nga biktima kaganihang buntag dihang paingon na unta sa ihang quarry operation sa San Francisco. Matud sa kapulisan nga ang biktima nakaagom og upat ka samad pinosilan sa iyang abaga, duha sa likod ug sa iyang paa. Nakuha sa crime scene ang upat ka mga kabhang sa kalibre 45 nga bala sa pistola. Adunay persons of interest ang kapulisan apan nagdumili una sila sa pagbutyag sa motibo sa krimen samtang nagpadayon pa ang ilang investigasyon. Pero among gisugoy sir wala pa siya initially pa. Wala pa si contractor siya dire sa Santa Catalina sir. Basin sa uban nga lugar sir. Wala pa magkuman ko namong investigation sir. Ongoing pa sir. Samtang patay ang 18 anyos nga delivery rider, samtang kritikal ang iyang angkas. Human mahulog sa pangpang sa barangay Balayong, Pamplona, Negros Oriental kagahapon sa buntag. Sa investigasyon sa kapulisan, nawad-an matud pa sa kontrol sa motor ang babaeng rider. Tungod sa kalugsungon sa karsada, milahos ang motorsiklo hangtod nga nahulog sa pangpang nga adunay gilabmon nga 100 meters. Padulong unta nga magatod og mga cellphone o electronic sa iyang mga kliyente. Padayon pang investigasyon sa kapulisan, kalabot sa mong insidente. Gusto nga nila sir, mag-novision nila pang ilang gila ito. Oba ni Clans Gabutin og ni Rod Prado, ako si Orchid Salapingkaw, Balitang Bisda.